Please enjoy and watching my channel. Small but terrible, sila mahigugmaon, mag-shoot, mag-dribble-dribble. Diha katoy ni Untol, isyoot na na-tibol. Di ay ang mga kwanggol, nagbuwag basketball. Di ilyang og tibol, very cute when they were small. Di ilyang og tibol, nagsiyot-siyot sa goal. Kabuhit-bugyot sila sa ilang mga maestra, kay siyam na katuig sila sa elementarya. Ang favorite nga subject, dili arithmetic. Ang pero nilang gihandom, resist, radyot ug guhom. Di ilyang o pibon, very cute when they were small. Nagkuyog-kuyog sa school until they grow very tall. Pangandoy, nga kung siya magninyo, digid siya Pinoy, iyang gusto gud kano. Nakatratos kag nigo nga dako kayong tao, dihang gihagad sa ninyo, di iyang nidagan ni tago, di iyang opibon. Very cute when they were small, the story is memorable until they grow very tall. Mga sawa, kang iyang nagpaabot pa, humandaghan tuig, nagkita na gayod sila, naghangok silag maayo ug magpakasalaon tato, apan unsaon pa ba sila nga nagkango-kango na, di ilyang opibon. Very cute when they were small, kamong tigo lang na, ika nag-go